Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sad kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, ang Ginoo. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang sa Hesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan kaayong mga nasod nga nabuhi tungod sa tourists nga kaning tourism ba gani din sa atong nasod murag gi-declare to ni aning President Marcos nga usa sa mga leader nato sa economic recovery mao ang tourism industry. Nganong mudaghan maning tourists? Unsa may related anang mga turista. Gustong mutan-aw sa dili kaayo ordinaryong makita sa mata sa tao. Nya ibalita dayon, sus nindota dito, sus nindota, nya mangandoy dayon nga muadto gyud ko kay mutan-aw ko ana. Dinis ato mutan-aw ko sa San Vicente Ferrer Parish kay naka palit kog slot diha. Mutan-aw kog aktual anang Padersiano, tiguang man kay nagnaong sa TV. Abot diri mo ingon din sila, la di man day katiguang pader. Ana. Nga nasa uban mo ingon sa TV pader no, bati kag naong. Arang-arang day kag naong pader. Kanang gusto mo tan-aw ba? Mo aktual ta. Gusto tang makakita sa kanabitang mga talagsaon nga mga talan-aon. Gusto tang mo tan-aw sa kaning mga tourist nato dinhi sa maanang nakaadto na ba mo sa Palawan? Kaadto na mo Malapaskwa? Kaadto na mo Santa Fe? Kaadto na mo Boracay? Naanay mga espesyal diha nga inyong makita dinhi Cebu City na sa daghan. Mga nindot nga talan-aon. Kinsa may kasagaran makaapil aning mga tourists ang dunay kwarta. Ang way kwarta mamatay na lang ka di jud kakakita no. Adtog hulilan pilaroy budget para hulilan. Siguro na sa mga og ato i-convert og peso na labing minus 250,000. Mo na imo da pa kag imong mga pocket money. So abot nag mga 300,000 kada tao. Kinsa may makaadto anang hulilan. Uy, mamatay na lang ta di ta kadto. Bisan sa kuan lang ba Catholic lang usa, religious lang usa nga mga tourism kanang gitawag nato pilgrimage man itawag dato ana. Mga Marian pilgrimages kana mga sikat nga mga Marian apparitions, Fatima, Lourdes, Guadalupe, unsa pa na diha. Kinsa may nakaadto na ninyo ana be?
Ako, agi ko kadto. So, ang mga dato. Pero si Kristo, niya siya gideklarar sa atong ebanghelyo. Insiya, bulahan ang inyong mga mata kay nakakita, sawa makita sa mga tao, sa mga propeta, o sa mga hari. Disyunan ka na, hastang mga hari, di ka kita. Sa to pa, way kwarta nga maggamit aron makakita sa nakita sa mga tinun-an ni Jesus. Katubang mga tinun-an nga ningkuyog niya ba? Insya daghan sang nangandoy nga makadungog sa inyong nabati, mga hari, mga propeta, mga tao, pero wa gyud makabati. Ninduta, no? Ya, nagkinahanglan ba ni kwarta aron makita ni natong mga butanga? Nagkinahanglan? Usahay nagkinahanglan, usahay sa duwa. Pananglitan, mopalit lang kag usa ka slat. Basig makita nimo ang wa makita sa mga hari. Masinati nimo ang wa masinati sa mga propeta o mga hari. Sama anang ni text nako nga Father, sukad si kog palit og slat, nahigugma kog balik sa akong bana nga nagplano na gid unta kong buwagan ko na ni siya. Nausab day imong bana isa, wa man mausab Pader. Pero murag daghan kog nakita diha niya nga nindot, labi na gyud sa imong giingon nga ang pag-antos makapalangit. Ang nakita ron ako sa akong bana, mao gid ay ni makapalangit nako. Okay, sa may nakakita na, kinahanglan pa nagkwarta aron makita nimo nga ang imong bana nga bisyoso kaayo, makapalangit day na nimo. Uy, tubak. Inkanganong niabot man to, ni kuan man ka, di sunod man kas Ginoo, naminaw man kas Ginoo. Mo na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri nga ipakita sa Ginoo unsaon niya pagpanindot ang naputol nga kahoy sa gingharian ni David. Mura bag, di ba kanang kahoy maigos bagyo, mito hala kaluoy kahoy na tumba, di ba? Kato di, nato din ang sambag na matay ra bagid taon. Ano bang mga kahoy kasagaran matumba ba maputol, luoy kayo, pero unsa gyud kanindot, musubol dayon ang mga bag-ong mga sanga, bag-ong salingsing. Hala, kanais, di anay sanga, di ba? Mo ana man ta? Awasan mo tanaw-tanaw ana. Mao na ang gigamit nga imagery sa Ginoo. Kana bang makakita ta nga diha sa buhay paglaom nga katilingban, naa ang tanang inhustisya, naa ang tanang bati, naa ang tanang kagubot. Kung butangan nato Ginoo, mugitib ang bag-ong paglaom, ang bag-ong tao, ang bag-ong hari, ug ang negitib gikan sa kaning kuan ni David, iyang kaliwatan, mao si Kristo, ang hari nga nagdala og hustisya og kamatuoran. So unsaon na to pagkakita sa bag-ong kalibutan, bag-ong talan-aon nga makapalipay ug makapalig-o nato kung magsunod ta sa hustisya ug kamatuoran ni Kristo. Hustisya ug kamatuoran, muhari sa iyang panahon. Nya unsa may hustisya? Gisgutan sa unang pagbasa. Sa to, ato lagi din basahon kay ambot wa mo tingin mo naminaw tingali ato, pero ako lang sa ning kuano. Magtipo na pagpuyo ang lubo ug ang mga nating karnero. Kanindot ana no? Ug ang magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gagmayng bata ang magiya kanila. Kay imagine mo anang sitwasyon na? Di mo imagine. Maghigala ang baka ug ang oso ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lang og dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula-dula na diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na magpinatyanay didto niining maong balaang bukid.
Pagkanindot anang tanawon, dato kayo ang Russia, dato kayo ang Ukraine, wa pa sila kakasinati karon nga nakita ni nila nga nagkahiusa na ang nagpinatyanay, nga dili na sila mag-away, magsaw na sila pagpangaon, pangandoy na sa mga hari o mga banggiitang tao ni ining maong mga nasod. Kana bang wa na'y kagubot, maghusay na, kanus-ama na masinati o kinsay makasinati ana ang mosunod ra gyud Ginoo sa iyang hustisya o kamatuoran. Nya unsa man ning hustisya kamatuoran sa Ginoo? Ang hustisya mao nga ato gyung kuhaon ang sala gikan sa atong kinabuhi. Kanang pagpamakak, kalaway, pagdumot, kahakog, garbo, pagsigig silusay, indigay, no? Gilingi anay mong tupad kay murag subo naman kay nagnaong ing na imo nang kuhaon imong sala mga tana na kuhaon na nimo imong sala, kanang pagpangabit, kanang puyo-puyo, kanang same-sex union, kapag materialistic nga napuno na lang hinuos utang. Daghang kayo mga tao di nakakita og kalipay, di na mubati og kalipay, inigdawat sa sweldo, bisan gani inigdawat sa 13th month pay, bisan gani inigdawat sa bonus, ngano man kuwang pang ibayad sa utang. Ngano man wa man sad puy ang kamatuoran sa Ginoo. Unsa may kamatuoran sa Ginoo? Bulahan kamong mga kabos. Magsigi, magpangambisyon, palit og bagong TV, palit og motor, palit og multicab, pausab sa balay, nya pulos mga inutang. Paiskwela anang mga anak, bisag way ika-afford, siging paiskwela, kay maukunoy kaugmaon, nya inutang. Mao na. Nakaroon na puto sa utang, porte na noong problema ha. Wa pa lang ta kamo palit og TV, wa pa lang kamo palit og cellphone, wa pa lang kamo palit anang motor, kanang multicab, imong balay, imo lang unta tong gilig-on-lig-on ang atop, wa na lang ka magpintal-pintal, pa-tiles-tiles pa diha. Patay ka. Daghana unta nimo kwarta no? Bulahan kamong mga kabos. Oy, misunod man tas kamatuoran sa kalibutan nga nag-ingon, bulahan kamong mga dato, bulahan kamong mga nindot og balay, bulahan mong naay motor, kay di mo maglisod sa traffic, pila nakabukro na nga matay tungod daan ng motor. Da, may pag naglakaw ka, basig dugay-dugay pa ka mamatay, nya hurot pa imong sugar, imong kolesterol. Sakay sa motor, dagko ng tiyan. So, bangga bitaw. Karon na nag-crisis ang uban. Ang uban, to anas bahak, to anas kalambag, ipang lubong. Huwag ang palit motor. Wa, tato. Basig na taas-taas pa tato. Pero dili sa ngilad nga mo palit ka ni mga butanga, siguro alang nga dili inutang. Kana, kaya ang kamatuoran lagi sa Ginoo, ayaw yung pangutang. Magisugo ang Ginoo nga pangutang kamo ug kamo makautang. Natanawa hinoon karon naputos na kas utang, di nakaka-appreciate sa imong sweldo, din aka malipay sa imong mga wadawat nga mga extra nga pay sa imong gitrabahoan, din aga na ka malipay sa imong trabaho. Ngano man gasigi na lang kag hunahuna sa imong utang, nya gasigi kag ingon wa gi increase, pastilan wa gi increase. Ang imong hinong nakita sa imong trabaho, ang pagkaway increase, ang bati na noon. Punan, pagis imong kauban nga magsigig paningil nimong utang, na ang imong opisina, ang sudlan, murag yung impierno. Nigsod nimo, na nasa niro, magpahinomdom sa nis utang, labi nag mo padungog-dungog, hapit ng sweldo, padungog-dungogon ka ba? May man may mga pari, kay wa man gid mi utang, ang amo, dupa-dupa raman, unya dayon, kolekta dayon. Pero usahay, mas stressan mi ay. Di sa mi kakita Ginoo, labi nag mga ambisyon mi, muset gimig standard nga kanigyoy income kada buwan. Ay, so di na mo abot ang income, ingon na yun. Ang mga tao, ang mga daw na kistanan. Mag-igsimba sa mga parishioner, di na mi kakita, Ginoo, salamat na inanimba. Pag sige na mag-ingon, jutayaan, kanira ba mga naong nga, muhug ba kanis kolekta. Mag-ana na ba?
wa na mawa na ng kalipay kay wa na ta magpuyo diha sa Ginoo. Musta man karon imong kinabuhi? Nakakita ba ka sa naong sa Ginoo diha sa imong bana, ikaw asawa? Na? Kakita lang kas naong sa Ginoo diha sa imong bana, lipay kay ka. Mao nang dili gina mohupas ang kalinaw o kalipay. Kamong mga bana, kita mo sa naong sa Ginoo diha sa inyong asawa. Ha? Di ba mo tingog ay? Kamong mga ginikanan, kakita mo sa naong sa Ginoo diha sa inyong mga anak. Labi na nang gasigilag duwa ng cellphone, ng computer. Depende na nimo. Mosunod kas Ginoo, sundo nimo ang iyang mga pulong, kakita gyud ka nga matod pa ni Kristo hasta pagani sa mga anghel nga mosaka kanaog gikan sa langit, makita pa na nato. Di na mabayrag kwarta, way turista nga makakita ana. Pero ang tanan giawhag nga makakita unta ni ana. Way kwartahay unsa may gamiton, pagtuo, paghigugma ug paglaom diha ni Kristo. Ang Kristo nga kaliwat ni David, ang hari nga muluwas natong tanan.